Nanawagan ang mga kabanay ni ining duha ka mga batanong babay nga na missing sukad pa ni atong Lunes sa hapon. Usa sa gipangita mao si Micaela Alam-Alam, 12 anyos, tagalawaan uno dakbayan sa Talisay. Giingong katapusan kining nakit-an sa iyang mga silingan nga migawa sa ilang panimay pasado alas 5 sa hapon ni atong Lunes. Kuyog ang laing minor de edad nga na missing usab nga giila nga si Jea Abiliana. Gipablatter na sa Talisay City Police Station ang ilang pagka-missing. Usa sa gisubay sa pamilya ang giingong group chat sa mga batan-on nga giingong muadto og UAE. Nabalaka na ang pamilya ni ining mga batan-on. Panawagan nila ang pag-report dayon sa Talisay Police o pag-contact ni ining mga numero kung adunay makakita ni ining maong mga batan-on.